Hi guys, madong gabi na tang tanan, gabi na tang ka-vlog kay murag busy pag barjo. Naglingaw-lingaw oras pa dadto mis video kihan. Latibik-bik kami teriya dudo. Jadi ada koy katapa duha ka guwapa. Liksian. Yan. Hi day, hi day. Ay, Koy. Bing! Nag-istorya Hi. man ta gabi Bing. Hi kuy Bing. Di jud ni si Jama. Di jud ni Jama himo og di makatapad na ho. Kay gabi ra ni sigsaad ja kaning lahag ba ko gabi eh. Mura ning balik siya dadari kay di jud silbig di jud makatapad na ho. Ano to nang lagsik be? Dia. Bing. Hi Bing. Uli sa Bing ay mingaw ko Bing. Og maasa ng pagkatapad. Hmm? Asa ng pagkatapad. Ay, ha? Asa ng pagkatapad. Ugma. Kami na yung magbilin ring ugma. Biyaan namin nila na nagtatay. Ganto na sila Valencia. Wala tayo suwa da ni Bish. Wala. Pagkas kagbuwad. Kagbuwad. Ha? Uban ni midani day. Ugma ha. Aw ako mde magatud ni mo eskwela. Mana biyaan naming nanay day tatay. Ako po tayo sa. Kau pwede ka ubanin. Sa kasimana sila wa. Sa kasimana punta ka agbuwad. Uy, nada ito nag-comment sa vlog. Sa to, bubble bunny ba to? Uwa ko na sabod. Uwa ko na sabod. Uwa ko na sadap. Bubble bunny ba to ngan sa ijahang. Amang to dari ijang vlog. PM ko na ma'am or sir. Ano ba din ma'am baka or laki ba or baji. Kay kuan. Mau mana siya ningan nga nay. Nagsi kuno marites siya. Hindi. Ano ba to? Ano to ha? Nakawa man ko. Basta kayo natin jadi comment. Ada bubble bunny 7790 na ice sponsoran teka pailong kay grabe tamay nila bla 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 unta tinuod asig damong ko ni na Mama. Hami bubble shit out bubble kinsa ka ni Siza unta mo PM ni na shit out kulay kakalapi nulit tahilot itil sarol vlog ni isa ko to napatudagan na naman ang sama vlog di na utak sa tag sa Edina Kanyete sit out ko ang maamo pohon hapit na Ma'am Merlinda Kaliraw hapit na Ngawon mo ko ni mo tayo. anak di ko manarbaho iba sa pug ko palamunin ang silbi buot mo ng mga tao may gikaambag siyang kinabuhi buot pag magkaon ko siya niya ba siya sit out kung Ma'am Wilma may kabalo Marita saan yung Marita Colosimbola o Ma'am Berna Mendoza Linscan Vlog Arlene Rolon shout out Marjorie Bautista shout out Bobet Mylene Gonzalez
Jana Perez. Uy, Sana ka. Lourdes Saladin. Shout out. Pili sa Tagha. Pag-vitamins liksi. Padul, ito pa nitong ilong nga. Flat. Shout out Harvey Cardino. Bernard Mendoza, Mana Milby Idar, Arlene. Fabio. Ritzel Basali. Ja Matura. Shout out. Kasi mo shout out day. Di ko antay sa kuya Atoy, kuya Andi Taita. Ay kuya Atoy. Shout out ni Marcel Bonjan. Beat Manalo. Aray ko. Unta tinangad tong minyag na yung sponsor ba nga. Na, magwapa di ko. Hinta ka ni siya. Na. Ice sponsoran ta ka pailong. Netflix sige. Sana all anta ba? Sana all. Pero huwag naman pag basta ba ingan ring ilong gakinawa pa mo pag ko. Gwapo pag ang limot ya. Ang garden ni mo be pahinom dumi kog mabi. Eskwela kag maday. Tiko. 4+1. Hindi ka tubag baklay. Lipat ko tayo. Ana lagi 1+1. 1+1. 2 tayo. 2+2. 4 tayo. 4+4. Tayo. Ha? 8+8. 9 tayo. Ana! 8+8, 9 kuno. Ikaw ba? 8+8? Very good. 10+10? 20+20? Lagi ba? Kinsay bijang na na itatay. Ako tayo. Kita. Pangbijaan ta mga apo. Anto sila po dyan Valencia. Nagkita. Nagkatuwa. Gusto ko pa ba? Hindi ko pa kulukon tayo. Eskwela mo ka. Kaludo. Ay, kaludo. Eskwela mo ka day. Ako gamitin. Kasi may gamitin. Cellphone. Ano? Puro ka cellphone. Yun sa'yo bijaan nanay. Ako tayo. Kay. Mga likod dagat tayo. Nga nung bijaan. Sige, pabutag tayo. Ano na diha. Sa'y suwa. Gibilin. Buwad tayo. Magsuwa og buwad. Isa ka simana. Arang loo. Tsak. Nay kamunggay. Lawoy. Lawoy. Sugot ka. Hanggang magpapaatan tayo. Tuas ilang bahay. Inyong bahay. Ikaw kayo tabok-tabok ka man. Magkamahin mo dyan. No? Og ba sa kadog? Magpapaatan kayo. Huwag out tayo. Og ba sa kadog? Magpapatan kayo. Patan tayo. Asa kadog? Mm. Ha?
Uy, Asa ka tabad ugma ba? Ni mo gyapon ta isa. Oh, salamat. Bye-bye na. Bye guys. Bye guys. Mm. bye guys. Bye. Amping utanan. Thank you for watching. God bless.